Nakalak ba ang imong Facebook profile? Or naa ba kay kaila nga galak og Facebook profile? Nganong galak man? So daghag reason usahay ang uban matud pa sa uban dili gusto samok. No, dili sila gusto nga i-stock sila. Ikaduha na uban kanang nidagan sa responsibilidad na mga utang nga daganan. Number one na siya kakahitabo until now. Napoy uban is kanang nailaing problem nga gusto nila nga private lang. When you lock your profile, daghag klase nga panana choices ana. It's either gusto ka katong full access. So katong full access is mao gyud na siyang kumbaga dili gyud ka katong mga outsider bisan pag unsaon nilang chat sa imo dili gyud ka basta-basta ma-chatan unless kung dili nimo siya i-add. So ingon ana no. So wala gyud wa gyud makasulod sa imong life kung nakalock full access sa imong Facebook profile. Tapoy mild access lang which is maski nakalock imong Facebook profile pero once nga sendan kag message sa Messenger is makadawat dili ka totally mo reflect sa imong messenger pero dato siya mabutang sa filtered message. So karon mga kabarangay ako lang ning i-share no kay namo ko kaila as in kabaguhay lang gyud ako na nabantayan nga ni viral siya nga nagmahay siya nga anong gilak niyang Facebook profile. Ang ani mo gyud nahitabo kumbaga naamo gyud siya sa Manila nya iyang parents is neither sa Cagayan de Oro. So nahitabo man gyud mga kabarangay ang issue ani is iyang number nga connection sa iyang family, connected sa iyang family is dili ma-reach, cannot be reached. So kumbaga ang giasahan sa iyang pamilya nga connection is katulog iyang Facebook. So nahitabo ani sige kontak ang iyang pamilya sa iya ha. Aya pa niya nabantayan 10 days ago na which is nawala na iyang usa sa iyang family. So nahitabo di ato na disgrasya ang iyang papa nga nahitabo no something nyo. Then siyempre kontakon siya kay para mga itabang ipahibalo niya dili siya makontak sa iyang kabanay kay nakafulak lagi ang Facebook account. So ginakontak siya di siya makontak kaya number cannot be reached po. So isa ra yung Facebook. So, nabalakan na unsaon daw kay pag ang paggasto po daw wala. And murag na siya na kuan na yon na nag-ingon siya after 10 days. Uy, sige na pa to contact imong kuan. Pag-check niya na yung mga naka-filtered message nga aya pa niya nabasa. 10 days na gikan sa kuno 10 days 10 or 11 or 15 may na aya pa niya nabasa. So nagmahay-mahay siya kung ano naka Facebook lock siya. So think mga kabarangay naon yung taro before mag Facebook lock kay syempre ang consequence ani is kung may mga emergency ulahi gyud mo nga makabalo. Di gyud mo basta-basta diretso nga kuan example na yung mga emergency dadto especially sa inyong family ulahi gyud ka makakuan. So mao gyud na disadvantage once ilak nimo yung Facebook profile unless kung naka-open lang na siya permanente. If ever man good kung kuan mostly karon din na kayo ga-load data lang ila. So halos kasagara karon wala na kayo load for cellular net cellular lang tawag. Karon halos kasagara mo load sila data na lang and tawag na lang din through Messenger. So if ever ka na mga importante nga mga panghitabo automatic mo tawag na sila sa Messenger. So advice lang na ako no, careful mo kung maglaklak manggali mo, make it sure nga naamoy another backup nga connection sa inyong family nga contacts. If ever kung di ka makontak diya kanakalak imong social media na kay other open nga Facebook or numbers ka connected sa ila if ever magkaingon ana kana lang amping